I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Day, Yohoy, ano mo kuya, oy? Katong hitabua, mao gyud to'y perfect example sa blessing in disguise. Mao yun! Mayo! Na, oh, Mayo! sinang sabil. hala, unsa naman sa kayang tuyo? Ngano niya naman siya ni siya? Mayo! Imok! Nang! Nang! Kadali lang, Nang! Ako rabli kuya, ako rabli. Mayo! Onsay ato nang? Oy, Oh, daghan man di ay mo. Si Imok ray akong gustong ikasulti. Ari lang tas gawas Imok. ngano dag na amin nang? Mugawas ko, Nang. Unsa may ato ni mo, Nang? Dili na ko magpaligoy-ligoy Imok. Nakadungog manggugog balita nga nagplano ko nos orang nga balatuhan kas krasya nga iyang nadawat karon. Ay, bahini unya ko ha? Ha? Wa ka kadungog. Bahini unya ko kung tagaan ka ni orang og balato. Nang, huwag ko magkasabot ni mo, Nang. Wa ka kasabot nako. Kabinisaya atong akong pagkasulti Lagi. Pero, ganong imo man kong gisultihan, ana. Aron mahibaw ka nga mangayo og bahin. Pero, Nang, Di na lang gud ta magplinastikay pa Imok. Nahibaw ka nga nung tagaan ka og balato ni orang. Pero nahibaw sad ka nga dili na maingon ana si orang karon kun dili pa tungod nako. nganong tungod man ni mo, Nang? Ay pabuang-buang pamagid in taon ka Imok uy. Nahibaw ka naman bitaw. Unsa may ako nahibaw, Nang? Ay ka plastic baya nimo. Oh. Nahibaw ka oy. Unsa gani ako nahibawan? Mo deny ka nga nahibaw ka. Unsa ba siya akong angkunon? Unsa ba di ako nahibawan? Ay animala baya gid nimo oy. Oo, nasuko na sa ka. Nasuko na sa ka lang. Di ka na gisulti. Ha? Mamugos pag ka nga nahibaw ko. Ako mismo, wag ko mahibaw. Kung siya kong nahibawan. Nahibaw ka nga ako'y hinungdan nga nung nagsuka og mga angkla og barko si orang. Wag ko kibawan, Nang. Ikaw rin nagsulti, ana ron. Ay kamaot baya nimo Na, oy. bisa kung sa pay pangani mo na ako, Nang. Basta kay gikan gina sa imong baba. Ug wag ko mahibaw niya na. Ug naglibog siya ko kung ngano nahitabo man to. Ngano nahitabo man nga ikaw ang hinungdan sa pagsukan ni ng orang ug mga angkla og barko. Dili ka mo angkon nga nahibaw ka nga ako siyang gipabarang ni Paeng. Ha? Ha? Tinuod ka, Nang? Oh, Imo gipabarang ni Paing sinang orang? ay ayaw lagi paguryo-guryo diha Imok. Wala gyud Nahibaw ka ana. Lahalan, mamugos. Wala gyud ko mahibaw, Nang. Nga imo gipabarang si nang orang ni Paing. Ikay misultihan na ron. Sige sige. Kay dili ka man mo angkon nga nahibaw ka ng daan ana. Pwes, nahibaw ka na karon. Og nakasabot ka na nga nung mangayo kog bahin sa ibalato unya ni orang nimo. Tungod lagi kay ikaw ang misugo ni Paing nga barangon sinang orang. Ay, lagi. Sige, balik-balik. Ay, puya, balik-balik. Sige, balik-balik. Noted, Ay. Nang Sabel! Noted! Ah, Nang Sabel! boy, Noted unsay- na, noted. Unsay, noted. Noted, good! Klaro og tinawag imong pagkasulti nang. Kana, mao na. Tismeng duha si Buboy. Time pa. Inyo kong givideohan? agoy. Yes, nang yes. Yay, naagi ebidensya nang. Yes. Gikan gid mismo sa imong baba na. Mga animal mo! Mga salbahis mo! Di magud ka maminaw ma. Gipasidad ana ka. Wa gid ka mo patuo. Nya. Unsaon na ni ron ha? Duna na sila ebidensya. Kung ihatag to nilang imo kang nang urang, delikado na ta. Bisit ba ya, oy? Naningil naman unta ko sa kubahin ba? Managino tanggod kagod nga. Daghan mo ta kwarta. Ay, dili man ko mahimutang, be. Nga makadawat sila grasya tungod na ako, unya, dili ko mabahinan. Ay, Dili yung ko mahimutang Paeng.
Dili ko mahimutang ani paing. Ma. Nausal ba tao ka ma? Uy, hilak manuod ka. Ang akin nagbasol man ko. Nagbasol ko ganong angkla pa'y ako nahuna-hunaan ngay pasukan ni Orang. Hibawaan pa, anakonda na lang ta to. O di ba ka, buaya na lang unta. Ay, kanya usaon man na. Uman naman. Wa naman tayo mahimo. Kalagot yun eh. Mm. Kalagot yun. Kalagot yun. Ma, ani na lang ma. Aron, mahilo na ka. Unayon na lang tikag barang. Oh. Pasukahon na lang tikag gold bars. Oh, Unsa man? Okay na ka, ma? yabag. Oh, di kag gold bars? Sina kong gold bars ang ako ipasuka ni mo? Imo kong patyon. Dapat, dili, oy! Pasukahon na ta ka? O niyag dili ko makasugakod be. O niyag mamatay ko. Aw, way swerte. Agay, Da. aray, agay. Agay ka bitaw. Oh, Oh. Sigay mong mata. Maotoy girigalo ni Orang kang imok. Sakyanan nga martilyo. ay hayas ugo ka. Maugani. Bagagnaw nga imok. Nidawat og bahin sa dili niya hinaguan. Unsa naman? Di pa nagplano naman unta kang ipadayon ang pagbarang niya? Kanusa man to di mo tinud-on? Mangita pa lagi kong timing, ma. Kanang kalmado ko ba? Kay kung karunin ako buhaton, maura gyapon. Di ra gyapon mulakos kay di kalmado nga akong pulso. Ay kanus aman sa nabukalma ang imong pulso eh. Mao ni problema, ma. Mao ni problema kay kung maghuna-huna na ko atong animal nga imok. Oh. Sa baro no. Nikurog na ka. Mukurog Nikurog kayo nga akong kaunuran sa kapugok. Ay, pastilan ka hasol bago day ana, uy. Sa ato pa, dili gid ta makabaos anang imoka na. Gusto. Ah, Gusto ba? unsa man. Kung di ko makabarang ni imok. Oh. Si Buboy. Ha? Pinangga ka na siyang imok, di ba? Si Buboy. Si Buboy? Oh, si Buboy. O kung may dautang na mahitabo ni Buboy, siguradong sakitan si imok. Di ba? Si Buboy? Nga nung karoon pa magkumakahuna-huna ini. Bitaw, no? Si Buboy. Si Buboy? Bitaw, Buboy no? man, Sige. Buhata na yun. Dali akin ka lungot-lungot na kayo ko anang managsuon na. Nanggigil ako na. Excited na kayo sa mahitabo ni Buboy. Mhm. Gusto na kong makakita sa kaguol o kahugno ni Imok sa mahitabo niya ni Buboy. Woo! Tanon. Woo! Yoo! Baboy, Woo! nasa ka? Woo! Kuya, naunsa man ko. Dili ko kapugong pagsayo-sayo bisang may music. Ha? Awa, woo! Awa, kuya. Hala? Ano ka na? Kuyawan man ko ni kuya. Murag lain naman eh. Di naman yun na ako kapugan akong kagalingon. Wiw, wiw, wiw. Nindot na bang imong mga moves, boy? Wiw, wiw, wiw. Pero, murag di naman ay normal kuya. Wiw, wiw, wiw. Sure ka, boy? Huwag na ni magtuyo, boy. Lagi. Ting, ting, ting. Ay, boy, patukar na lang tabi. Aron nga, dili na mausik ang imong moves. Ah! Ganun wala mahinog ka mo sayaw nga na may music. Kutasa, pag ginawaso kuya. Pagtukar dyan kuya. Nihunong na kong sayaw. Mao ba? Lagi. Murbog. Gisumpa sa music akong pagsayaw. Sa ato pa? Sa ato pa. Doon ay dautan nga nakaingon adto kuya. Gibarang ka? Oh?
Barang? Posible. Pero ano ikaw man? Kung doon na sila angay nga barangon nato, ako unta. Ano ikaw man? Bitaw sa no? Naglibog sa ko. Ah, husto. Unsa man kuya? Ha? Unsa gusto? Time pa. Ngano kahang ako man ay lagi target imbis nga ikaw no? Kuya? Ha? Makapangutan na dyan ko ba? Makapangutan na dyan ko kung ngano ka ha? Oh, si Paing. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!